May adlaw mga igsoon o mga higala. Salamat sa Ginoo nga gitugot niya karon nga adlaw nga makapadayon na punta sa pagtuon sa iyang balaan nga pulong. Ug unta ang matag usa kanato padayon ang atong kadasig ug ka-excited sa matag tuon nato ani nga series. Karon nga adlaw atong pagtuon na ta sa episode 28. Ug ang atong tun-an ang ikaduhang pagmisyon ni Pablo, part 1. Atong hisgutan kung asa nga mga dapit ang iyang naagtuan, diya siya ikaduha nga pagmisyon ug unsa ang mga nahitabo sa yaha. Unsa ang ipangbuhat sa Dios pinaagi sa kinabuhi ni Pablo. Apan sa dili pa ta sa atong topic karon, sumala sa atong naandan, balikon sa nato ang atong nangahibaw-an sa miaging episode. Sa miaging episode, nakatuon kita may tungod sa mga tao gikan sa iglesia sa Jerusalem nga miabot sa Antioquia, Syria. Ug nanudlo kini nga mga tao, kini nga mga Hudiyo nga gikan sa Jerusalem nga miadto sa Antioquia, Syria, nanudlo sa kaigsuonan nga gawas kun matuli sila sumala sa balaod ni Moises, dili sila maluwas. Sa ato pa, gapanudlo sila nga kinahanglan plasan ang pagtuo kang Hesus sapagkat tinuli aron maluwas sila. Kay kung dili matuli ang tao, dili kuno maluwas, dili kompleto ang ilang kaluwasan. Busa kinahanglan gyud nga magpatuli. Mo'y tudlo niini nga mga mini nga mga magtutudlo. Ug dako ang panagbingkil ug panaglalis tali kanila ug kang Pablo ug kang Bernabe. Kay agtong higayuna naa silang Pablo kay nakauli sila gikan sa una nila nga pagmisyon. Ug dili gyud motugot si Pablo ug si Bernabe nga kini nga mini nga pagtulunan or doktrina makapadayon sa pagpanudlo. Busa nakahuna-huna si Pablo ug ang iyang gibuhat mitunga silang Pablo sa Jerusalem ngadto sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan aron isumbong kining kasamok nga miabot didto sa Antioquia, Syria. Pinaagi ini nga mga mini nga mga magtutudlo. Ug sa dihang giabi-abi silang Pablo sa iglesia sa Jerusalem, ug ga-report pa sila mahitungod sa tanang gibuhat sa Dios kanila. Naay ubang mga magtotoo, mga Hudiyo nga gikan sa pundok sa mga Parasiyo, nga mitindog og misulti sama usab sa giwali ni agtong mga mini nga mga magwali nga nakaadto sa Antioquia. Nga kinahanglan magpatuli ang mga hintil nga mga magtotoo. Sa ato pagabarok usab kini nga mga Hudiyo nga mga magtotoo nga kinahanglan matuli ang mga hintil nga mga magtotoo. O kinahanglan nga manduan sila sa pagtuman sa balaod ni Moises. Kini nga mga Hudiyo bag-o sila naluwas ug tungod kay bag-o pa sila nangaluwas, ila pang gakadaladala ang mga balaod ni Moises ug ang ilang mga tradisyon. Wala pa gyud nila malimti sa hingpit kay ilang na anadan ang pagtuman sa mga balaod. Busa kini nga mga butanga gisgutan sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan sa iglesia sa Jerusalem kung unsa ilang angayan nga buhaton para masulbad kini nga problema. Ug sa dihang nakadesisyon sila, miatubang si Pedro ug nagpahayag nga ang ilang mga katigulangan wala makahimo sa pagpas-an sa balaod. Ug sila gani mismo ang mga Hudiyo wala gihapon makatuman sa balaod. Busa ingon ni Pedro nganong pas-an nato kini, nganong isango nato kini, nganong ato ning ipabuhat sa mga hintil nga mga magtotoo nga bisan gani ang atong mga katigulangan, bisan gani kita nga mga Hudiyo, wala makatuman sa atong balaod. Unsa pa kaha ang mga hintil kung ato kining ipatuman kanila. Nga kita gani mismo wala makabuhat sa atong mga balaod. Ingon ni Pedro. O si Santiago, nga manghod ni Hesus, nga usa sa kadagkuan sa mga naluwas sa Jerusalem sa ato pa, usa ka pangulo, usa ka haligi
sa magtutuo sa Jerusalem. Misulti usab ug miuyon kang Pedro nga dili nila hasulon ang mga hintil nga nakabig ngadto sa Dios. Unya gisulatan nilang Santiago ang mga hintil nga mga kaigsuonan sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nga dili sila sangunan ug palasanon nga bugat nga mao ang balaod ni Moises. Apan ipalikay lang kanila ang musunod nga atong hisgutan karon kining mga punto nga kinahanglan palikayan sa mga magtotoo nga mga hintil. Ug ang sulod sa sulat nga ilang gibuhat mao kini. Kinahanglan nga likayan nila ang kahugawan sa mga Dios-Dios. Dili sila magsimba sa mga Dios-Dios, sa mga larawan, sa mga rebulto, sa mga espiritu o mga kalag, o dili sila mukaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios, ug palikayan kini sa mga hintil nga mga magtotoo. Ikaduha, ang pagkamahilawason, nga dili sila makighilawas sa dili nila asawa o dili nila bana. Gipalikayan kini kanila. Ikatulo, ang pagkaon sa mananap nga tinuok. Kay para sa mga Hudiyo, dili sila mukaon sa mananap nga nahikog or natuok. Kay ang dugo ni ini musunop sa iyang karni, sa iyang unod. O para sa mga Hudiyo, bawal ang pagkaon sa tinuok nga mananap. Busa, gipalikayan kini sa mga hintil usab. Ug ang pagkaon sa dugo, para sa mga Hudiyo, ngilngig alang kanila. Ang pagkaon sa halang-halang, sa sampayna, hugaw para kanila. Mao kinahanglan nga palikayan kini usab sa mga hintil nga mga magtotoo. Ug kini nga mga punto mao ang nausahan o nauyunan sa mga apostoles o sa mga kadagkuan sa Jerusalem. Ug gawas niini wala na gid, maora gid kini ang ilang gihangyo or gipaabot ngadto sa mga magtotoo nga mga hintil. Ug dayon miprangka silang Santiago sa ilang sulat nga wala nila sugo ang kadtong mga mini nga mga magwawali nga nakaabot sa Antioquia nga nakasamok kanila. Nagpagawas lugar silang Santiago nga wala kami labot ni adtong mga tawhana. Wala namo sila sugua. Wala gani kami masayod nga nakaabot sila diya og nanudlo sa mini nga mga doktrina. Sa ato pa nagpagawas gyud sila og wala gyud nila ang kuna kadto nga mga mini nga mga magtutudlo. Ug gawas ining upat ka punto nga gipalikayan kanila, wala gay laing gibalaod kanila. Gipaklaro gyud ni Santiago nga wala gay lain nga gisugo or gibalaod sa mga hintil nga mga magtotoo. Sa ato pa, ang buot ipasabot nilang Santiago, dili sila kinahanglan ang mga hintil nga mga magtotoo, dili sila kinahanglan magtuman sa balaod ni Moises nga mga 613 tanan ka mga sugo ug mga gibadlong. Dili ra napulo ka mga sugo kun dili niabot og 613. Ug daghan kaayo kini nga mga balaod. Ug lisod man kini tumanon. Ug bisan gani sila dili gyud makabuhat sa pagtuman sa ilang kaugalingon nga mga balaod. Ug dili usab sila kinahanglan magpatuli. Mo'y desisyon sa mga kadagkuan ug sa mga apostolis para sa mga igsoon nga mga hintil. Dayon, isip pagpamatuod ini nga sulat, gipauban sa mga apostoles si Silas ug si Judas kanilang Pablo didto sa Antioquia. Aron sila mao'y magpresentar sa sulat ngadto sa mga magtotoo sa Antioquia para mapamatud-an yun nga kini nga sulat nauyunan, nausahan sa mga pangulo ug sa mga apostoles sa Jerusalem ug wala ra igo gibuhat-buhat nilang Pablo. Ug naa si Silas nga usa ka pangulo nga gikan sa Jerusalem ug si Judas nga testigos para pagpamatud nini nga sulat nga tinuod gid kini nga gisugo para sa mga hintil
nga mga magtotoo. Sa ato pa, atong balikon ang sulod ini nga sulat, upat ra ka punto ang gipalikayan nilang Santiago sa mga naluwas nga mga hintil o gisgutan sa nato sila. Una, nga gisugo kanila nga palikayan, gipalikay sila sa pagkaon sa gihalad sa mga Diyos-Diyos o sa pag-apil sa bisan unsang pang Diyos-Diyos aron dili sila makita atubangan sa mga dili magtotoo nga uyon sa bisan unsang kalihukan nga pang Diyos-Diyos. Sa ato pa, gipalikayan kanila ang pagkamadiyos-diyoson. O bisan kita, maayo kung dili kita mukaon sa gihalad sa mga Diyos-Diyos. Sama pananglitan na ay maghalad og mga pagkaon dito sa mga simenteryo, sa mga festa, mag-ihaw sila mga baboy o bisan unsa, agi pag-celebrate sa ilang mga patron, sa ilang mga rebulto. O kung ikaw igsuon, tinuod ka nga naluwas, likay niini nga trabaho. Kay dili man maayo nga gatan-awon ka sa mga tao nga wala maluwas. Basin tungod nimo, dili sila makatuo kang Hesus. Kay mismo ikaw, dili makita sa imong kinabuhi si Hesus ang imong pagtuo. Ang tuyo nga palikayan kanila kini aron modulot gayud ang atong pagtistigos alang kang Hesus. Sa ato pa mao ang una nga gibadlong kanila or gipalikayan kanila. Ikaduha, gipalikay sila sa pagkamahilawason. Kay mahilas kini kaayo atubangan sa Dios ug makadaot sa mga magtutuo, makadaot sa mga iglesia ug makadaot usab sa komunidad. Ug kini nga salaa, hilas ug ngilngig atubangan sa Dios ang pagkamahilawason. Gani pa, kung naay makasala diha sa iglesia, niini nga klase sa sala, ato mabasa diha sa pulong sa Dios nga nag-ingon, nga ipapahawa gani diha sa pundok sa iglesia. Para dili madalahig, dili mahugawan ang maayong dungog sa iglesia. Gawas lang kung siya magpaubos, maghinulsol, o mga ipasaylo sa iyang mga sala, o iyang talikdan, iyang biyaan, ang iyang sala nga nabuhat. Usa kini nga importante kaayo nga likayan sa tanang magtutuo kang Hesus. Gidili alang sa tanang mga magtutuo ang pagkamahilawason. Ikaw nga bana, bantay nga dili ka magpakighilawas sa dili nimo asawa. Ikaw nga asawa, ayaw pakighilawas sa dili nimo bana. Ug kung kamo nga mga batan-on, nga mga naluwas, kung kamo nag-uyab, bantay nga ang inyong pag-uyab balaan. Ug dili mahimong salawayon. Nga makapaabot mo sa insakto nga panahon, nga giandam sa Ginoo para kaninyo. Nga mabot ang panahon nga moatubang kamo diya sa altar sa kaminyoon, ayha ninyo mabuhat ang gidisenyo sa Dios para sa lalaki ug sa babae nga mo ang pakikilawas. Apan samtang wala pa ka mo maminyo, ilikay kini nga butang, kay dili kini maayo. Labi na kanato nga mga naluwas. Sa ato pa, mao ang ikaduha nga gipalikayan. Ikatulo, gipalikay pa sila sa pagkaon sa dugo sa mga gituok nga mga mananap, aron dili nila masilag ang ilang isig ka magtutuo nga mga Hudiyo. Kay hilas alang sa mga Hudiyo ang pagkaon sa dugo. Apan paglabay sa pila ka panahon, gikan ining problema nga nahitabo sa Antioquia, Syria, tungod sa mga mini nga mga magwawali, gitugot ni Pablo ang pagkaon sa dugo. Ug ato kining mabasa sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod bersikulo 4. Nga atong mabasa nga gihinluan na sa Dios ang tanang mga pagkaon ug makaon na ang tanan uban sa pagpasalamat. Busa makakaon man kita og sampay na o halang-halang kay wala naman idili ang pagkaon sa dugo. Mauray ipalikay kanato ang makasilag
o makasalagpit o makapandol sa atong isig ka magtotoo. Mo'y atong kinahanglan nga likayan. Kay naay usahay mga butang nga para kanato ukira. Natay ginabuhat nga ukira para kanato. Natay ginakaon nga para kanato. Walay problema. Apan para sa atong isig ka magtotoo, makapasilag day kaniya or makapandol kaniya. Buo sa atong likayan kadto para ang atong igsuon dili madalahig sa pagpakasala. Dili siya makasala sa iyang kaugalingon. Sa ato pa maigsuon, maorang atong balikon ug karon mupadayon kita nasa tay dalikyat nga tun-an. Ug usa kini ka importante ug maayo nga atong matun-an karon. Atong balikan sa paghisgot kadali ang kinabuhi ni Apostol Pablo. Maigsuon, sa una, usa si Apostol Pablo kalabaw nga parasiyo. Taas man ang iyang katungod sa mga Hudiyo. Ug iyang gipanglutos ang mga naluwas sa Jerusalem, sa Judea. Hangtod nga kapaingon paghani sa Damasco, aron sa paglakag sa mga magtotoo nga nagkatibulaag sa bisan asa nga dapit. Sa ato pa, iyang gilakag ang mga magtotoo sa Damasco, sa Syria. Ang uban nga mga naluwas, gipatay gani niya. Apan dito sa dalan paingon sa Damasco, gipaubos pag-ayo ni Hesus si Pablo. Ug adto nga higayuna naluwas ug imbis usa siya kakilir sa mga naluwas, usa siya kabangis nga magluluto sa mga naluwas, gihimo ni Hesus nga tighatod og kaluwasan ngadto sa mga kahintilan. Ug sa dihang naay naglaraw sa pagpatay kang Pablo sa Damasco panahon nga naluwas na siya, tungod sa iyang pagsangyaw mahitungod kang Hesus, gipalaya siya sa iyang mga tinun-an. Pinaagi sa pagtuntun kaniya diha sa bukag paingon sa gawas sa syudad. Ug sa diha na siya sa gawas sa syudad, miadto siya sa Jerusalem. Ug pag-abot niya dito sa Jerusalem, naagi hapoy naglaraw sa pagpatay kang Pablo tungod sa iyang pag-alagad kang Hesus. Busa, nakabakwit na pud si Pablo paingon sa Tarsus. Sa ato pa mao'y kinabuhi ni Apostol Pablo. Dili man sayon ang iyang naagihan. Sa tanang adlaw, sa tibok niyang kinabuhi, kanunay gaungaw sa kamatayon. Kay daghan ang gaplano sa pagpatay kinatungod sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. Kay ang mga Hudiyo nga dili mga naluwas, nagdahom gihapon, nakagkumpiyansa sila nga parasiyo paghihapon si Pablo ug abi nila gapadayon pa si Pablo sa pagpanglutos sa mga magtotoo. Apan sa dihang nakita nila nga gasangyaw na si Pablo sa ngalan ni Hesus ug daghan ang gatuo kang Hesus, napuno sila sa kasinag kasuko ug gaplano sila nga mapatay nila si Pablo. Hangtod nakaagto siya sa Tarsus. Ug pagmisyon ni Pablo, giabog siya gikan sa Antioquia ug gikan sa Iconio. Ug gibato gani sa Listra. Ug mituo gani ang nagbato kaniya nga patay na siya. Ug naay misukol kang Pablo nga mga mini nga magtutudlo gikan sa Jerusalem. Nga gapanudlo nga kinahanglan nga plasan si Hesus aron maluwas ang tao. Maigsuon, nakita nato nga daghan kaayo ang miabot kang Pablo nga mga kalisod ug mga kasakitan. Dili sayon ang iyang naagihan, ang iyang nasinati sa iyang kinabuhi diha sa iyang pag-alagad kang Ginoong Hesukristo. Ug unsa kaha ang anaa sa kasing-kasing ni Pablo? Samtang gaagi ni ining mga kaantusan, ni ining mga kasakitan, gusto ba ka siyang musurindir? Gusto ba ka siyang muatras? Muundang siyang trabaho? Tungod sa iyang kalisdanan? Para itong mahibawan maigsuon, magbasa kita sa usa ka punto nga gitudlo ni Pablo. Ug usa kini ka maayo nga bersikulo nga atong tun-an karon nga makapadasig usab kanato panahon nga naa kita sa mga pag-antos. Ug mao usab kini ang nakapadasig kang Apostol Pablo. Ug maayo kini nga atong isag-ulo
atong i-memory verse, but pasabot, atong memorization. Para, kung bisan asa kita makaagto, ato kining madaladala nga bersikulo, atong mahinumduman. O kung naa kita sa mga kalisdanan, madasig kita niini nga pulong sa Ginoo. Atong basahon ang mga taga-Roma, Kapitulo 8, versikulo 8. Kita na sayod nga diha sa tanang butang, sa mga maayo man, sa mga kalisdanan, ang Diyos nagbuhat sa maayo, ngadto kanila nga mga nahigugma kaniya, ug mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Sa ato pa, ikaw igsuon, kung tinuod ka nga nahigugma kang Hesus. Kung ikaw misalig kang Hesus, ug ipili kaniya, ug naluwas ka, tungod sa imong pagtuo kang Hesus. Huna-hunaa kanunay, nga diha sa tanang mga butang, nga gakahitabo sa imong kinabuhi, sa imong gaagihan sa matag adlaw, mga maayo man, ug dili mga maayo. Basi na ay panahon, nga wala kay kwarta, gasakit ka, o ang usa ka membro sa imong pamilya anaa sa lisod kaayo nga kahimtang. Ubasin, makakita kag away sa imong isig ka magtutuo. Huna-huna igsuon, ibutang sa imong kasing-kasing, nga sa tanang panahon, sa tanang butang, ang Diyos kanunay gabuhat sa maayo, sa tanan nga nahigugma kaniya. Basin makaingon ka nga sobra ka pait, sobra ka sakit, nga pag-antos ka imong agihan, o makaingon ka, unsay kaayuhan nga ikahatag ni ini. Mga igsuon timan nga diha sa dili mga maayo, nga imong nga kaagihan, imong nga kasinati, naay maayo nga plano ang Dios para sa imong kaayuhan, para sa atong kaayuhan, sa tanan nga nahigugma kang Hesukristo. Maigsuon, maglaom kita kanunay, taliwala sa mga kasakitan o sa mga pagsulay, nga kadtong tanan, buhaton sa Dios nga maayo alang kanato, alang kanimo, alang kanatong tanan. Busa dili kita angay malibog, bisan kung anaa kita sa mga pagsulay, anaa kita sa mga problema, apan mulaom hinuon kita, nga naay plano si Jesus aron mahimo nga atong kaayuhan ang mga kasakitan nga gaabot sa atong mga kinabuhi. Anaa kita sa kamot sa Dios, ug ang tanang butang, ang Diyos nagbuhat sa maayo, ngadto kanila nga nahigugma kaniya. Basin makaingon ka igsuon, nga gaalagad wanunta ko sa Ginoo, ga kinabuhi ko nga subay sa ikabubuton, apan nganong gaagi ko ini nga mga kalisdanan. Maigsuon, ang Diyos gaatiman o gatabang kanato kanunay, ug naa siya maayo nga plano o tuyo sa matag sa kanato. O bisan si Apostol Pedro, sinati usab sa mga kaantusan, ug naa siya gisulat nga makapadasig pag-ayo may tungod sa atong mga kaantusan. Ug ato kining basahon nga bersikulo. Ang uluhan ini, malipay kita diha sa tanan natong mga kaantusan. Ang uban gusto mo hilak kung naa sila sa kaantusan, gakaguol, gakabalaka, gahinuktok ang uban. Apan gusto sa Dios nga maayo nato nga buhaton, nga magkalipay kita, sama sa gitudlo ni Apostol Pedro, nga atong mabasa diya sa pulong sa Dios. Atong basahon ang unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 13. Paglipay hinuon kamo sa inyong pag-ambit sa mga kasakit ni Kristo. Sa panahon nga nakita sa mga kasakitan, nakita sa mga problema, dili kita mo atras, dili kita mo surrender, o atong pilion sa atong kaugalingon nga magkalipay kita diha kang Kristo. Tungod kay nakaambit kita sa iyang mga kasakitan. Kung kadagdaogon ka, tungod sa imong pagtuo, tungod sa imong pagsalig kang Kristo,
tungod sa imong pag-alagad kaniya. Gabi ay biayon ka, gadawdaogon ka sa dili mga magtotoo. Kanunay nga hunaunaa nga kinahanglan magkalipay kita. Bisan gani ang mga apostolis sa una nato ang mga pagtuon, nilang Pedro, gidakop sila o gipangbunalan tungod sa ilang pagsangyaw sa kaluwasan. Apan giisip nila ang ilang mga pag-antos nga kaayuhan, nga nakaantos sila tungod kang Kristo. O kinahanglan kanato usab nga magkalipay kita diha sa ato mga kasakitan. Kay ngano, aron kamo maglipay usab o magsadya inig padayag na unya sa iyang himaya. Kining tanan nga atong gaagihan nga mga kalisod, hamubo raman nga panahon, gamay lamang og balusan sa Dios ug walay kinutuban hangtod sa kangturan nga kalipay. Kay inigbalik ni Kristo ug moatubang ka sa atubangan niya, mudawat ka sa mga premyo nga giandam niya, ug masuutan ang imong lawas sa lawas nga walay kamatayon, lawas nga mahimayaon, lawas nga walay gikinhanglan, hangtod sa kangturan mapinadayunon, ug ang kalipay nga walay sama. Maigsuon, mao kini ang atong kapaabuton sa unahan nga panahon, nga dili gani ma-imagine ang pagkaanindot niini nga mga butang, nini nga mga gasa nga giandam ni Hesus para kanato. Sa ato pa, nag-ingon si Pedro nga maglipay kita sa atong pag-ambit sa mga kasakit ni Kristo. Kay inig padayag sa himaya ni Kristo sa iyang pagbalik, maglipay kita o magsadya. Kay naay mga premyo nga giandam ni Kristo para sa ato nga nahigugma kaniya. Nga dili gani ma-imagine sa atong mga huna-huna ang ilang pagkamaayo. Maigsuon, taplan ni Hesus ang tanang kalisod, ang imong mga paghilak, ang tanan natong mga pag-antos sa daghang mga gasa nga hapit na niya ipadayag. Ug maglipay ug magsadya kita niadto nga panahon. Usa kanindot nga galauman o gapaabuton na igsuon kanato nga mga naluwas. Sa ato pa, mao kadto ang atong dalikyat nga pagtuon. Unta, makatisok kini sa imong kasing-kasing ug mahimong dakong katudloanan sa matag usa kanato. Karon, mupadayon kita sa pagtuon sa ikaduhang pagmisyon nilang Pablo. Pinagi sa itong pagbasa sa mga buhat, Kapitulo 15, versikulo 36 hangtod versikulo 41. Human sa pipila ka adlaw, si Pablo miingon kang Bernabe, "Tana, mamalik kita og atong duawon ang mga kaigsuunan sa tanang syudad diin atong giwali ang pulong sa Ginoo, ug tan-aw nato og naunsa na sila." Sa ato pa, plano ni Pablo ug mo'y gusto niya nga duawon nila uban ni Bernabe ang mga dapit nga ilang naagtuan sa una nila nga pagmisyon aron sa pagpangumusta, aron sa pagsusi ug sa paglig-on kanila. Ug ato kining tan-awon sa mapa ang una nga pagmisyon nilang Pablo. Sa ato pa, gikan diri sa Antioquia nga sakop sa Syria, misakay silang barko nilayag ug nakaabot sila sa Sipri, kini nga isla, ug ilang gilibot ang tibok nga isla sa Sipri. Hangtod mipadayon sila sa paglawig sakay sa barko nilayag, nakaabot sila sa Perga. Gikan sa Perga, nakaabot sila sa Antioquia, hangtod sa Iconio, Listra, Derbe. Ug kini nga mga dapit mao man ang una nga namisyonan nilang Pablo. Ug kini ilang gibalik tanan apil ang Atalia. Ug gikan sa Atalia, misakay sila barko nilayag ug nakabalik sila sa Antioquia, Syria, nga mao ang ilang home church. Ug mao kini ang gipasabot ni Apostol Pablo sa bersikulo 36 nga ilang balikon uban ni Bernabe
aron sa pagtabang sa mga iglesia sa pagpabarog ug sa paglig-on silang pagtuo kang Hesus ug magtubo sila sa ilang espirituhanon nga pagkinabuhi. Versikulo 37. Og si Bernabe buot nga paubanon kanila si Juan nga gitawag og Marcos. Atong nahibaw-an sa una nga pagmisyon nilang Pablo, uban man si Juan Marcos nga ig-agaw ni Bernabe. Apan wala siya molahutay sa misyon ug iyang gibiyaan silang Pablo diya sa Pampilya. Unsa kahaang naa sa kasing-kasing ni Pablo nga gusto ni Bernabe nga paubanon pagbalik si Juan nga Marcos. Versikulo 38. Apan si Pablo naghuna-huna nga maayo nga dili paubanon ang usa ka tawo nga mibiya kanila didto sa Pampilya ug wala muuban kanila sa buluhaton. Para kang Pablo, dili niya gusto ubanon ang usa ka tawo nga dili kasaligan. Dili mo lahutay sa trabaho. Mao nakadesisyon si Pablo nga dili angayan ubanon si Juan Marcos. Og nahitabo kanila ang dakong panagbangi nga tungod ni ana nagkabulag sila. Sa ato pa si Pablo ug si Bernabe lahi-lahi ang ilang mga hunahuna. Gusto ni Bernabe nga ubanon si Juan Marcos, apan si Pablo dili. Busa nahitabo ang dakong panagbangi nila og nagbulag gani silang duha. Sumpay sa bersikulo. Si Bernabe midala kang Marcos uban kaniya ug milawig padulong sa Sipro o Sipri nga gapanglig-on sa mga iglesia. Bersikulo 40. Apan si Pablo nga mipili kang Silas, migikan nga tinugyan sa kaigsuonan ngadto sa grasya sa Ginoo. Sa ato pa, sa dihang makatugyan na sa mga pangulo, sa mga magtuto sa Antioquia, silang Pablo, gipagikan sila aron sa paglakaw sa ikaduhang pagmisyon, sa pagpadayon, sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug gipili ni Pablo si Silas. Atong nahibaw-an nga si Silas usa ka pangulo sa Jerusalem ug usa pa gid ka propeta. Ug mao gani ang usa nga nagdala sa sulat nilang Santiago padulong sa Antioquia, Syria. Ug ang pagka-citizen ni Silas duha, Hudiyo ug Romano. Sa ato pa, dual citizenship si Silas. Ug mao'y gipili ni Pablo nga ubanon diha sa iyang ikaduha nga pagmisyon. Bersikulo 41. Og siya miagi sa Syria ug sa Cilicia, naglig-on sa mga iglesia. Diri sa mapa atong makita nga sa ubos nga bahin sa tunga atong makita ang ikaduha nga pagmisyon ni Pablo. O atong nahibaw-an nga gikan sa Antioquia, tinugyan sa grasya sa Dios sa mga pangulo o sa mga magtotoo. Miagi sila sa Syria hangtod nakaabot sila sa Cilicia. O makita nato sa mapa nga lahi na pud nga kolor. O naay mga iglesia diri sa Cilicia. Ug wala kita masayod kung kinsa ang nakapabarog o nakatanom sa mga iglesia diri sa Cilicia. Kay wala nato mabasa o wala maisguti sa bersikulo. Apan makapamasin kita nga si Apostol Pablo ang nakapabarog sa mga iglesia diri sa Cilicia. Sa panahon nga didto pa siya sa Tarso. Sa wala pa siya apasa ni Bernabe aron sa pagtabang sa pag-atiman sa mga magtotoo sa Antioquia. Ug gikan sa Tarso, milakaw sila kauban ni Silas ug nakaabot sila sa Derbe, Listra, Iconio ug Antioquia nga sakop sa Pisidia. Ug kini nga mga dapit mao man ang una nga namisyonan nilang Pablo kauban ni Bernabe. Ug dayon nakaabot sila sa Troas nga usa ka layo nga dapit. Ug ang Troas kilid sa dagat ug naay dungguanan sa mga barko dilayag diri sa Troas.
ug misakay silang Pablo ug barko nilayag ug nakaabot sila sa isla nga ginganlan og Samotracia. Ug nagpadayon sila sa paglawig, nakaabot sila sa Neapolis. Ug nakabaklay sila padulong sa Pilipos. Maigsuon, basin makahuna-huna kamo nga diya sa balaang pulong sa Dios sa Biblia naatay mabasa sa bag-o nga kasabutan nga ginganlan og Pilipos nga libro. Ug sulat man kini ni Pablo para sa mga igsuon sa Pilipos. Ug dayon gikan sa Pilipos nakaabot sila sa Amphipolis. Gikan sa Amphipolis nakaabot sila sa Apolonia. Ug gikan sa Apolonia nakaabot sila sa Thessalonica. Ug mabasa gihapon nato diya sa bag-ong kasabutan nga naay duha ka sulat ni Apostol Pablo para sa mga igsuon sa Thessalonica. Mao ang una ug ikaduha nga mga taga Thessalonica nga sulat ni Pablo para kanila. Dayon gikan sa Thessalonica nakaabot sila sa Berea. Umisakay sila barko nilayag ug ilang gilibot ang kayutaan padulong sa ubos. Ug nakaabot sila sa Atenas. Ug diri sa Atenas nakawali sila sa maayong balita kauban ni Silas, si Timoteo, nakasangyaw sila sa maayong balita diri sa Atenas. Ug gikan sa Atenas nakaabot sila sa Corinto. Ug nagyapoy sulat si Apostol Pablo para sa mga magtotoo sa Corinto nga mao ang una ug ikaduha nga mga taga Corinto nga mabasa gihapon nato diya sa bag-o nga kasabutan. Dayon gikan sa Corinto nakaabot sila sa Cencrea. Nakasakay na usab sila og barko nilayag hangtod nakaabot sila sa Episo. O mabasa gihapon nato sa pulong sa Dios sa bag-o gihapon nga kasabutan ang libro nga Episo nga gisulat gihapon ni Pablo. O gikan sa Episo nakaabot sila sa Rodas. O gikan sa Rodas misakay sila og barko nilayag agi sa kadagatan ug nakaabot sila sa Cesarea. Kay gusto ni Pablo nga moadto didto sa Jerusalem. Ug nakaadto lagi silang Pablo. Ug gikan sa Jerusalem nakabalik sila sa Antioquia, Syria nga mao ang ilang home church. Sa ato pa, agi balikon sa bersikulo nga atong nabasa, plano ni Pablo nga mobalik sila ni Bernabe ngadto sa tanang mga iglesia nga ilang gipabarog sa una nilang pagmisyon nga atong nakita karon sa mapa nga atong gihisgutan. O buot ni Bernabe nga paubanon si Juan Marcos diya silang ikaduha nga pagmisyon. Apan si Pablo naghuna-huna nga maayo nga dili paubanon kay gibiyaan sila ni Juan Marcos sa digto pa sila sa Pampilya. Ug wala mo lahutay sa ilang misyon. Kay alang kang Pablo, ang usa ka tawo nga dili kasaligan, dili niya gusto ubanon. Sama kang Juan Marcos nga dili gusto makaantos para kang Hesus. Ug dako man ang ka-discourage ni Pablo kang Juan Marcos nga wala mulahutay sa ilang misyon. Kini nga journey o kini nga kapitulo sa kinabuhi ni Juan Marcos, lisod gayud kay nabagsak siya. Wala siya makapadayon sa pag-alagad kang Ginoo. Apan paglabay sa panahon, mitubo sa iyang pagtuo ug nahimong kasaligan. Hangtod nga gipagtuan gani ni Pablo ug miingon siya nga mapuslan si Juan Marcos sa mga trabaho ug gigamit sa Dios sa pagsulat sa bahin sa iyang pulong nga ginganlan og Marcos. Maigsoon, usa kini ka pagdasig, usa kini ka katudloanan alang kanatong tanan. Labi na kanato nga mga magwawali, kanato nga mga pastor, mga pangulo di sa iglesia. O kung ikaw usa ka magwawali nga kanunay ka gakabagsak, gakapilyor, kanunay gakabalo ang imong mga kauban, ang imong mga team,
Kay usahay dili ka mo abot sa insakto nga oras nga inyong nasabutan o dili ka mo tunga sa adlaw sa inyong schedule para sa ministry. Kung usa ka nga sama niini, ania ang maayo nga pagdasig. Maigsuon, kung mudawat kita og trabaho, kinahanglan nga kasaligan kita niini. Kung mupasalig kita sa trabaho, kinahanglan nga mangimbisugid kita niini alang kang Ginoo ug dili kita mo atras bisan kung anaa kitay mga pagsulay ug mga kaantusan. Bahala kung lisod ang atong kahimtang. Usahay na sakit ang atong mga anak, ang atong pamilya. Usahay walay makaon, walay kwarta panahon sa paglakaw sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Usahay walay makabilin nga bugas sa imong asawa, sa imong mga anak. Apan mga igsuon, dili nato himuon kini nga babag. Dili nato himuon nga rason nga atong talikdan, atong biyaan, atong undangan ang atong trabaho sa Ginoo. Ang uban kung abot ani nga sitwasyon sa ilang kinabuhi, ilang biyaan ang ilang trabaho sa Ginoo. O pilion nila ang ilang kaugalingon nga trabaho nga kalibutanon. Unahon nila ang ilang gikinahanglan kaysa trabaho nila para sa Ginoo. Kinahanglan nga mahimo kitang kasaligan ug ihurot nato atong kinabuhi para sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Ihurot nato ang atong mga kinabuhi mga igsoon alang kang Hesus nga kasaligan hangtod sa kamatayon ug dili gatras. Kinahanglan mga igsoon, dili kita mga surrenderis. Kung makaabot kita sa mga lisod nga kahimtang, mubarogid kita o mupadayon sa pagbuhat sa mga trabaho nga gitahas kanato ni Ginoong Hesukristo. Maigsoon tungod ni ining panagbangi ni Pablo ug ni Bernabe. May tungod kang Juan Marcos, nakagbulag sila. Ug si Bernabe midala kang Marcos nga iyang igagaw ug milawig sila padulong sa Sipro o Sipre aron sa paglig-on sa mga iglesia didto. Apan si Pablo mipili kang Silas nga iyang ubanon ug miadto sila sa mga iglesia sa Syria ug sa Cilicia nga gapanglig-on kanila. Maigsuon ato nang nahibaw-an, wala nato kasayri kung kinsa ang nakapabarog ni ining mga iglesia sa Cilicia. Pero makapamasin kita nga mao si Apostol Pablo sa digto pagapuyo sa Tarsos. Sa wala pa agtuin ni Bernabe aron makatabang sa pag-atiman sa pagpanudlo sa mga magtotoo sa Antioquia, Syria. Umupadayon pa kita maigsuon sa atong pagtuon pinaagi sa atong pagbasa sa sunod nga mga bersikulo. Atong basahon ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 1 hangtod versikulo 5. Unya, miagto usab si Pablo sa Derbe ug sa Listra, ug digtoy usa ka tinun-an nga ginganlan og Timoteo. Anak sa usa ka magtutoong babayi nga Hudiyo. Apan ang iyang amahan, Grigo. Sa ato pa si Timoteo, mistiso. Kaya ang iyang amahan, Grigo, sa ato pa, Hintil. Ug ang iyang inahan, usa ka magtotoo nga Hudiyo. Versikulo 2. Siya gipamatud-an si Timoteo nga maayo sa mga kaigsuonan sa Listra ug sa Ikonyo. Sa ato pa, maayo kaayo ang dungog ni Timoteo. Usa ka maayo nga batan-on, dili bad record, o gani ang mga kaigsuonan sa Listra o sa Ikonyo, nakaingon nga maayo gayud nga batan-on si Timoteo. Kasaligan, versikulo 3. Busa, buot ni Pablo nga si Timoteo muuban kaniya. Gusto ni Pablo nga himuon niya si Timoteo nga usa ka misyonero. Iyang triningon para mahimong magwawali sa maayong balita. Busa, gidala niya siya og gituli tungod sa mga Hudiyo nga digto ni agtong mga dapita. Kay silang tanan nahibalo nga ang iyang amahan usa ka Grigo. Sa ato pa, ang mga Hudiyo nasayod nga Grigo ang amahan ni Timoteo
ug wala matuli kay Grigo man. O si Timoteo, wala usab tulia sa iyang amahan. O plano ni Pablo nga iyang ubanon si Timoteo. O kung musulod sila sa mga sinaguga sa mga Hudiyo, basin nili pasudlon si Timoteo kay wala siya matuli. Maong nagka-desisyon si Pablo para walay mga bikil, walay mga babag sa ilang pagsangyaw sa maing balita sa mga Hudiyo. Giingnan ni Pablo si Timoteo nga, Timoteo, tulion ka. Dili para sa imong kaluwasan, kay dili man maplasan si Hesus. Apan para walay mga babag ug dili nimo masalagpit, dili nimo mapandol ang mga magtotoo nga mga Hudiyo. Ug makapadayon kita sa pagsangyaw sa maing balita. Maong gituli ni Pablo si Timoteo. Versikulo 4. Sa ilang pagpadayon, agi sa mga kalungsuran, ilang gihatod ngadto sa mga kaigsuonan, aron tumanon ang mga lagda, nga gikauyunan sa mga apostoles, ug sa mga kadagkuan nga didto sa Jerusalem. Ug unsa ka kini nga mga lagda, nga gikauyunan sa mga apostoles, ug sa mga pangulo sa Jerusalem. Maigsuon, mao man kini ang gisulat nilang Santiago, para sa mga magtotoo nga mga hintil, nga kinahanglan palikayan kanila ang pagka madiyos-diyoson, ang pagsimba sa mga diyos-diyos, ang pagkaon sa mga gihalad sa mga diyos-diyos, ang pagkamahilawason, ang dili pagkaon sa natuok nga mananap, ang dili pagkaon sa dugo, ug sa pagtuman sa balaod ni Moises ug ang pagpatuli. Mao kini nga mga lagda nga kanunay gidaladala nilang Silas kauban ni Pablo, kumusulod sila diya sa mga iglesia. Kay liwas sa naitabo sa Antioquia, Syria, nga naay naabot nga mga mini nga mga magtutudlo nga kinahanglan plasan si Jesus pinaagi sa pagkatuli, miagto pa sila sa uban nga mga iglesia. O nakaabot kini nga mini nga mga magtutudlo sa lain-lain nga mga iglesia. Busa kanunay ginapresenta nilang Silas kini nga sulat para pagpamatuod nga mao kini ang nauyunan sa kadaghanan sa mga apostoles o sa mga kadagkuan sa Jerusalem. Ug tungod ni ini nga gibuhat nila, tungod ni ini nga sulat, ang mga iglesia naglig-on sa pagtuo. Ug sila nagkadaghan matag adlaw. Kada adlaw gakadugangan ang mga magtutuo kay naay mga tawo nga gato kang Hesus sa kada adlaw. Sa ato pa, human ni Pablo ug ni Silas agihi ang Syria ug Cilicia, miagto usab sila sa Derbe ug sa Listra. Ug dito sa Listra, naay usa ka tinun-an nga ginganlan og Timoteo. Ug maayo kaayo ang iyang dungog. Kasaligan lugar nga magtotoo kang Hesus si Timoteo. Kay pamatud-an siya nga maayo sa mga kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio. Busa, giuban ni Pablo si Timoteo aron iyang maagak, aron mahimong usa ka misyonero. Kung gusto pa ka magtuon sa uban nga mga background or hisgot maytod kang Timoteo, naay mga supporting verses niini sa footnote nga inyo makita sa screen. Sa ato pa, si Timoteo mistiso nga Grigo Hudiyo. Ang iyang amahan Grigo. Busa dili tinuli kay Grigo man. Ug wala usab matuli si Timoteo kay dili man siya pure nga Hudiyo. Kay dili nila gatulion ang dili pure nga Hudiyo. Ug tungod kay plano ni Pablo nga ubanon si Timoteo sa mga sinaguga sa mga Hudiyo, iyang ipatuli aron walay makababag sa kasing-kasing sa mga Hudiyo, may tungod kang Timoteo. Ug aron dili mabangilan ang pagwali ni Pablo ug ni Timoteo ngadto sa mga Hudiyo nga wala pa maluwas. Kay para sa mga Hudiyo, hugaw ang mga hintil kay tungod dili sila mga tinuli. Wala sila matuli. Maigsuon, usahay naa kitay kinahanglan buhaton aron dili nato masilo ang atong mga gawalihan. Sama sa gibuhat ni Pablo nga iyang gituli si Timoteo. Ug sama sa gisulat nilang Santiago
sa mga kaigsuonan sa Antioquia nga ipalikay kanila ang pagkaon sa tinuok o sa dugo o sa pagkamahilawason. May isuon, kinahanglan nga natay isakripisyo para lang sa pagkabot sa mga kalag sa atong isig katao, para makatuo sila kang Hesus sama sa gibuhat ni Pablo kang Timoteo o sa gibuhat sa mga apostoles nilang Santiago. Kinahanglan nga maayo ang atong dungog at tubangan sa mga katawhan o kinahanglan nga dili kita makasilo kang bisan kinsa. Maniguro kita sa pag-alagad kang Hesus o magharbisa kita sa mga kalag sa wala pa maluwas. Pananglitan mga igsuon, kung ikaw gamisyon diya sa mga Muslim nga area, imong nahibaw-an nga ang mga Muslim dili mo kaon og karne nga baboy. Busa, ikaw nga paborito nimo ang karne nga baboy, ang litson, kinahanglan nga imo sang likayan para dili ka makasilag, dili ka makapasilo sa mga Muslim nga mga tao nga imong gamisyonan ug makakunik ka kanila, makatudlo ka sa maayong balita ngadto kanila. Sa ato pa, nakauban si Timoteo kang Pablo ug kang Silas ug sa matag iglesia nga ilang naagtuan, ilang ipbasa ang sulat nilang Santiago. Kay milukop ang mga mini nga mga magwali nga grupo gihapon sa nagsamok sa mga magtotoo sa Antioquia, Syria. Ug sumala sa ato nang nahibaw-an, miingon kining sulat nga kinahanglan dili sila mutuman sa balaod ni Moises. Dili sila kinahanglan magpatuli. Kinahanglan likayan nila ang gihalad ngadto sa mga Dios-Dios ug ang mga gituok nga mga mananap ug ang dugo. Ug kinahanglan nga likayan nila ang pagkamahilawason. Magpadayon pa kita sa pagbasa sa atong bersikulo sa katapusan nga bahin sa atong pagtuon karon. Sa mga buhat, kapitulo 16, bersikulo 6 hangtod bersikulo 12. Bersikulo 6. Umiagi sila sa kayutaan sa Phrygia ug sa Galacia, kay gipugnan man sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong didto sa Asya. Sa ato pa ang pasabot ani nga bersikulo, gusto unta nilang Pablo nga magsangyaw sa Asya, apan wala sila tugti sa balaan nga espiritu. Atong tan-awon sa atong mapa. Sa ato pa, gikan silang Pablo sa Derbe, Listra hangtod sa Iconio. Hangtod nakaabot sila sa Antioquia. O gusto unta muwali silang Pablo sa Phrygia o sa Galacia. O kining tanan nga mga dapit sakop man sa Galacia o sa Phrygia. Apan nakaagira sila niini nga mga dapit kay wala sila tuguti sa balaan nga espiritu sa pagsangyaw sa maayong balita. Mupadayon kita sa atong bersikulo. Ug sa pag-abot nila sa atbang sa Misya, muadto na unta sila sa Bitania. Apan ang espiritu ni Hesus wala mutugot kanila. Sa ato pa, ato kini makita ang bayulit nga linya. Ug mao kini atong gasundon. Pinagi ini atong masusi, makita nato ang mga dapit nga naagtuan nilang Pablo sa ikaduha nilang pagmisyon. Sa ato pa, pag-abot nila sa utlanan sa Misya o sa Bitania, gusto unta musulod nilang Pablo sa Bitania aron sa pagwali sa maayong balita. Apan wala sila tuguti gihapon sa Espiritu Santo. Busa, nakaagira sila sa Misya, sa kayutaan sa Misya, o nakaabot sila sa Troas. O atong nahibaw-an ang Troas, kilid man sa dagat. Mupadayon kita sa pagbasa. Versikulo 9. Og digtoy usa ka panan-awon nga mipakita kang Pablo sa pagkagabii. Sa ato pa naay nahitabo niadto nga gabii sa pag-abot nila sa Troas. Usa ka tawo nga taga Macedonia naay nagpakita nga usa ka tawo sa panan-awon ni Pablo nga taga Macedonia. Tan-aw nato pagbalik ang
mapa kung asa dapit ang Macedonia. Nasira sa Troas, o makita nato ang Macedonia nga tabok nga bahin. Ato makita ang dapit nga Macedonia ug tagadinhiman ang tao nga nagpakita sa pananaw ni Pablo niagtong gabi una. Mupadayon kita sa pagbasa. Sumpay sa bersikulo. Nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, ngari sa Macedonia ug tabangi kami. Pablo, ali diri sa Macedonia, anhi imi, sangyawi mi, hatdi mi sa kaluwasan. Sa ato pa kini nga tawo, ang mga tao sa Macedonia, uhaw kaayo sa pulong sa Ginoo. Gusto nila makadawat sa kaluwasan. Ug sa pagkakita niya sa pananawon, naninguha dayon kami sa pag-agto sa Macedonia, nga nagtuo gayod nga gitawag kami sa Dios aron sa pagwali sa maayong balita ngadto kanila. Sa ato pamaysuon karon nasabot ni Pablo nganong wala sila tuguti sa Espiritu Santo sa pagsangyaw sa maayong balita sa Phrygia, sa Galacia, sa Asia, sa Bitanya, sa Mysia, kay naay lain nga tuyo ang Dios para nilang Pablo. Aron makasangyaw sila sa maayong balita sa Macedonia. Apiki ang Dios nga kinahanglan dali sila makaabot didto, maong wala sila makawali niini nga mga dapit. Ug diha dayon nangandam silang Pablo uban sa iyang mga kauban para sa pag-agto sa Macedonia ug sa paghatod sa pagdala sa kaluwasan ngadto kanila. Bersikulo 11. Busa, sa among paglawig gikan sa Troas, milaos kami sa Samotrasya, ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Ug gikan didto ngadto sa Pilipos, nga mao ang nag-unang syudad sa kayutaan sa Macedonia. Ug usa ka dapit ilalom sa pagmando sa mga Romanhon. Sa ato pa mga Romano ang gapuyo sa Pilipos. Ug dinhi nining syudara nagpabilin kami sulod sa pipila ka adlaw. Sa ato pa gikan sila sa Troas niadto nga gabii naay panan-awon nga nakita ni Pablo usa ka tawo nga taga Macedonia ug diha dayon nangita sila barko dilayag nga ilang kasakyan ug nakasakay sila hangtod nakaabot sila sa isla nga Samotrasya ug nagpadayon sila sa paglawig sunod pagkaadlaw nakaabot sila sa Neapolis ug gikan sa Neapolis nakabaklay sila padulong sa Pilipos. Sa ato pa miagi silang Pablo sa Phrygia ug sa Galacia kay gipungnan sila sa Espiritu Santo sa pagwali didto sa Asya. Busa nakadiretso sila nga walay paglangan-langan. Ug pag-abot nila sa Mysia nga utlanan sa Bitanya, musulod unta sila sa Bitanya. Apan wala motugot ang Espiritu ni Hesus. Wala gyapon sila tugti. Busa didto sila nakapaingon sa Troas sa wala gihapoy paglangan. Kay apiki ang Dios nga makaabot gyud sila sa Macedonia kay naay mga tao didto nga andam ang ilang mga kasing-kasing sa pagdawat kang Hesus. Ug ang Troas atong nahibaw-an daplin man sa dagat. Ug adto gayud nga gabi una gipapananaawon si Pablo sa Dios sa tawo nga taga Macedonia nga gahangyo kanila og tabang. Busa diretso mibangon silang Pablo ug nangita og barko nga ilang masakyan padulong sa Macedonia kay nasabot ni Pablo nga mao di ay ang tuyo ni Hesus nga didto sila makasangyaw. Basin tuyo sa Dios nga dali makaabot silang Pablo sa Macedonia. Busa wala niya sila ipalangan ipawali sa Asya o sa Bitanya. Ug nakaabot silang Pablo sa siyudad nga Pilipos nga usa kadapit sa mga Romano. Ug sunod natong pagtuon mahibaw-an nato ang nahitabo didto sa Pilipos kung unsa pa ang nangahitabo nilang Pablo sa mga tao didto sa Pilipos ug ato kining mahibaw-an sa sunod nato nga pagtuon. Ug maigsuon mao ang atong pagtuon karon apan sa dili pa sa atong pagsira natay homework ani nga siwana. Ug pamalihog na pod sa matag-o sa kanato
kada pamilya ato kining buhaton nga homework. Palihog sa pagbasa ani nga mga bersikulo nga inyong makita sa atong screen. Maigsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug unta na panalanginan mo sa pulong sa Ginoo ug daghan mong nakuha nga mga katudloanan sa atong pagtuon karon. Hangtod sa sunod nga episode.